Pipila ka personal sa kapulisan ang nasiplatang nagbit-bit og armas sa sulod sa KOJC compound sa Davao City. Sukwahi kini sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga walay dalang armas ang kapulisan sa sulod sa maong compound. Ani ang report ni Kent Abrigana. Lahat ng pumasok na pulis hindi armado. Walang baril kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So ano yung human rights violation? Kini ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa pagsilbi sa warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Apan sa ikalimang adlaw sa pagpangita kang Pastor Kibuloy, makita kini pipila ka personay sa kapulisan nga dunay bitbit nga armas sama ni ining minaog sa police vehicle nga pasulod sa KOJC compound. Sumala sa Police Regional Office 11, mga personay sa Regional Mobile Force Battalion ang nakita sa video. Sila matod pa ang magbantay sa perimeter sa KOJC. Hinoon, dunay pagpaklaro ang Pro 11 kalabot ni ini. There are certain units po na may armas, especially po yung tinalaga po natin bilang perimeter security. Okay. In case po na magkaroon po ng sakali ng police intervention o ano, kinakailangan din po na may mga units na may armas. However po, yung nag-search, yung arresting team and yung mga searching team, yung mga CDL coordinates po natin, wala pong armas. Samtang, Miyerkules sa Kadlawon, makita nga nagbantay gihapon ang mga pulis sa palibot sa KOJC Cathedral, nga worship center sa KOJC. Kiniliyo sa gipagula ang temporary protection order sa Davao City Regional Trial Court sa Police Regional Office 11 nga nagmando nga tanggalon ang mga barikada sa sulod ug palibot sa compound, subay sa pagsilbi sa warrant of arrest kang Pastor Kibuloy. Sumala sa pipila ka miyembro sa KOJC, gibawalan bisan ng ilang mga legal counsel nga makasulod sa maong cathedral. Miyerkules sa Kadlawon, pipila ka wala mailhing mga tao ang giiskortan sa PNP pasulod sa KOJC Cathedral. Pero sumala sa Pro 11, wala sila nadawat nga report kalabot ni ini o kinahanglan pa nga i-verify. Miyerkules sa buntag, gitangtang na sa PNP ang barikada sa mga pulis sa southbound lane ug northbound lane sa Carlos P. Garcia Highway. Wala po kaming na-receive na report on that, sir. I-verify lang po muna namin yung report na yan. Kauban si Gary Balantay ug Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.